Maayong hapon inyong masaksihan ang mga aktibidad nga gisalmutan sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo sa nagkalaing-laing distrito. Ako si Igsuong Jufrid Tamala ug kini ang maayong balita. Ani ang mga nagunang balita? Mga igsuon sa Mindanao kauban sa aktibo nga nakigiusa sa bulahatong pagpakaylap sa lunsay nga ebanghelyo. Pinig pa nagkatigom sa mga may katungdanan sa Distrito Eclesiastico sa Davao City. Nagbunga og dugang inspirasyon sa mga nitambong. Mga igsuon sa Distrito Eclesiastico sa Iloilo North nag-enjoy sa ilang pag-apil sa District Unity Games. Og Scan Emergency First Responders Training nakatabang sa mga igsuon sa mga Distrito Eclesiastico sa Valencia City, Bukidnon ug Bohol. Ang mga detalye sa pagbalik sa maayong balita. Aniya ang mga balita. Walay puas ang mga igsuon sa nagkalain-lain nga dapit sa kalibutan sa pagtabang sa pagpakaylap sa lunsay nga ebanghelyo. Sama sa mga igsuon sa Mindanao ug kauban niini ang mga igsuon sa Distrito Eclesiastico sa Davao del Norte. Ihatod ni igsuong Nicole Saren ang mga dugang detalye. Padayon ng pagtabang sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo dinhi sa Distrito Eclesiastico sa Davao del Norte sa pagpamahin sa matuod nga pagtuo ngadto sa ilang isig katawo. Ang kadayagan niini gipanapit nila ang gibuhat nga district-wide evangelical mission. Nanghatag sila og mga imbitasyon sa ilang mga kaila og mga basahon nga pasugo aron labing makabaton og kasayuran ang ilang mga katagilungsod sa pagtulun-an gikan sa Biblia nga gituuhan sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo. Sa pagpanguna ni Igsuong Israel Flores, katabang ang mga ministro sa ebanghelyo, ministerial workers ug mga may katungdanan ug pinaagi sa kaluoy ug tabang sa Ginoong Dios. Nagmalampuson ang gihimong dungan nga pamamahayag sa mga pulong sa Dios sa napulog duha ka dapit. Gipadayag sa mga igsuon ang ilang mainiton nga pagpaningkamot aron ipakaylap ang mga pulong sa Dios. Ang goal gina ko ano pagtabang sa mga buluhaton sa iglesia, labi na sa pagpakaylap sa maayong balita. Agak sa paghigugmas sa mga igsuon ngadto sa ilang isig katawo, padayon nila nga agnihon ang ilang mga higala ug mga kaila aron ibahin kanila ang mahitungod sa lunsay nga ebanghelyo. Gikan dinhi sa Davao del Norte, kini si igsuong Nicole Saren alang sa maayong balita. Agak sa paghigugma ngadto sa ilang isig katawo nanapit og dagang mga bisita ang mga igsuon sa Distrito Eclesiastico sa Davao del Sur sa gibuhat nga pamamahayag sa mga pulong sa Ginoong Dios. Gibuhat ang District-wide Evangelical Mission sa mga lokal din sa Distrito Eclesiastico sa Davao del Sur. Tinguha sa mga buluhaton nga agnihon ng mga tao ug ipahibalo sa kanila ang mahitungod sa mga pulong sa Dios na nasulat sa Biblia. Bisan pa man gibuhat kini sa nagkalain-laing nga dapit apan nahiusa ang mga igsuon sa matag lokal sa usa ka tinguha ang mag-alagad sa Ginoong Dios ug ipakaylap ang iyang mga pagtulun-an. Dayag ang aktibo nga pagpakighiusa sa mga igsuon. Daghan silang naimbitaran aron motambong og mamati sa pagwali sa mga pulong sa Dios. Pinaagi sa mainito na paglihok sa mga igsuon sa distrito sa Davao del Sur, makita ilang pagpaningkamot alang sa mga buluhaton nga maghatag og kahimayaan sa Ginoong Dios. Gikan dinhi sa Davao del Sur kini si igsuong J. Intan alang sa maayong balita. Kauban ang mga igsuon sa lokal sa Kadingilan, Distrito Eclesiastico sa Don Carlos, Bukidnon, sa madasigon nga nakigiusa sa pagpakaylap sa lunsay nga ebanghelyo. Ani ang mga detalye? Kauban ang mga igsuon sa lokal sa Kadingilan dinhi sa Distrito Eclesiastico sa Don Carlos, Bukidnon sa madasigon nga mitabang sa pagpakaylap sa lunsay nga ebanghelyo. Ang kadayagan niini gipanapit nila ngadto sa ilang mga kaila, mga higala ug mga silingan ang pagabuhaton nga pamamahayag sa mga pulong sa Dios. Nanghatag sab sila og mga kopya sa pasugo God's Message magazine ngadto sa ilang mga tagilungsod sa Barangay Salvacion, Kadingilan aron labing makabaton sila og kasayuran mahitungod sa mga pagtulon-an sa Dios nga gituuhan sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo.
Sa takna sa Evangelical Mission, gikalipay sa mga igsuon nga daghan sa ilang mga dinapit ang nakatambong sa pagtuon sa lunsay nga ebanghelyo. Giwali gikan sa Biblia ni Igsoong Ramel Soriao, destinado sa lokal ang kabililhon sa Iglesia ni Cristo aron mabuhat sa tawo ang matuod na pag-alagad sa Ginoong Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa mga ingon niini nga higayon, gipabati sa mga membro sa Iglesia ni Cristo ang ilang paghigugma sa ilang isig katao sa paagi nga ipasabot kanila ang mga kabubuton sa Ginoong Dios nga mugiya sa ilang kinabuhi. Gikan dinhi sa Don Carlos Bukidnon, kini si Igsoong Jezil Bitanga alang sa maayong balita. Sa Distrito Eklesyastiko sa Coronadal City, South Cotabato, malipayon nga naghago ang mga igsuon aron mutabang sa pagpakaylap sa lunsay nga ebanghelyo. Si Igsoong Nicole Tobias ang maghatod sa mga detalye. Pagtulunan sa Ginoong Dios nga ipahibalo ngadto sa daghang mga tawo ang mahitungod sa iyang kabubuton sa Biblia. Mausab kini ang gipaningkamutan nga matuman sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo dinhi sa Distrito Eklesyastiko sa Coronadal City, South Cotabato. Kalabot ni ini gipanapit nila sa daghang mga tawo ang gihimong pamamahayag sa mga pulong sa Dios nga gibuhat sa nagkalaing-laing nga lokal, naningkamot ang mga igsuon nga kung sa usang paagi na tin-awan sila sa mga pagtulunan sa Dios, mauusab ang mahitabo sa ilang mga dinapit. Matud pa sa mga igsuon, naghago sila og naningkamot sa pagtabang sa buluhatong pagpakaylap sa tinguha nga maghatag og kahimayaan sa Ginoong Dios. Gikan dinhi sa Coronadal City, South Cotabato, kini si Igsoong Nicole Tobias alang sa maayong balita. Pinaagi sa musika gipamahin sa mga igsuon sa Distrito Eklesyastiko sa Leyte ang matuod nga pagtuo sa gibuhat nga musical evangelical mission. Ani ang report. Malampuson nga gibuhat ang Musical Evangelical Mission dinhi sa Distrito Eklesyastiko sa Leyte. Ang uban sa mga igsuon gikan pa sa mga isla og gitabok aron makighiusa sa aktibidad. Tingod sa maong bulaton kay pamahin ang matuod nga pagtuo ngadto sa mga dili pa miyembro sa Iglesia ni Cristo. Gipahigayon ang Musical Evangelical Mission sa Nabal Gymnasium kag gisalmutan sa mga igsuon sa Biliran Cluster. Gipangunahan ni Igsoong Marvin Garlitos, tagapangasiwa sa distrito ang maong aktibidad. Kauban ang mga ministro, ministerial workers, ug mga may katungdanan sa nagkalaing-laing nga lokal. Sa wala pa niabot ang adlaw sa aktibidad, gipanapit na sa mga igsuon ang maong bulhaton. Nangandam sad pag-ayo ang mga anaa sa technical o production team, labi na ang mga mag-perform sa musical program. Inasing-kasing nga nag-perform ang mga igsuon sa mga alawiton nga naghimaya sa Ginoong Dios. Malipayon ang mga igsuon tungod kay nagamit nila ang ilang talento aron ipamahin ngadto sa ilang mga isig katawo ang matuod nga pagtuo. Malipayon yan. Murag ganihan ning hilak gani ko ganiya. Nagustuhan namo pag-uban kay tungod nga makakuha ba sa mga problema ba? At nindot kaayo paminawon, makahilak jud ko. Gikan dinhi sa Nabal Leyte, kini si Igsoong Carlos Saberon III alang sa maayong balita. Sa pagbalik sa maayong balita, ihatod namo kaninyo ang mga detalye sa gibuhat nga pinigpanagkatigom sa Distrito Eklesyastiko sa Davao City. Ang Unity Games sa Distrito Eklesyastiko sa Iloilo North, ug ang SCAN EFR training sa mga distrito eklesyastiko sa Valencia City, Bukidnon ug Bohol. Padayon kamong nagtan-aw sa maayong balita. Nagbunga og dugang inspirasyon ang mga pulong sa Ginoong Dios nga napamatian sa mga may katungdanan sa Distrito Eklesyastiko sa Davao City sa pagtambong nila sa pinigpanagkatigom. Ibalita ka nato ni Igsoong Maybelline Taroha ang mga dugang detalye. Tungod sa padayon nga paglambo sa Iglesia ni Cristo ug pagdaghan sa ihap sa mga miyembro niini, nanginahanglan sab og dugang mga may katungdanan nga mahimong kaabag sa pagdumala sa Iglesia ni Cristo sa pag-atiman sa mga igsuon. Kalabot niini gibuhat ang pinigpanagkatigom ug pagpanumpa sa mga midawat ug katungdanan dinhi sa Distrito Eklesyastiko sa Davao City.
Malipayon ang mga igsuon sa ilang pagtambong sa balaang okasyon. Kauban dinhi ang mukabat sa 1,008 kagatos nga mga bag-ong may katungdanan sa iglesia ni ining distrito. Giilan nila nga usa ka dakong panalangin gikan sa Ginoong Dios ang ilang nadawat. Gipangunahan ni igsuong Romer Galang, ministro sa Ebanghelyo, ang balaang panagkatigom. Giwali niya gikan sa Biblia ang kabililhon sa katungdanan sa sulod sa Iglesia ni Cristo ug ang panalangin nga gigahin sa Ginoong Dios sa matidud-anon nga nagatuman sa ilang katungdanan nga gipiyal kanila. Nagapasalamat mi og dagko una sa tanan kay sa atong Ginoong Dios ug sa pagdumala kay diri sa among distrito sa Davao City kay nabuhat ang isa katanging pagtitipon nga gitambungan sa tanang mga may tungkulin sa amo ang distrito. Ang mga ingani na mga tanging pagtitipon kay makatabang para sa kapakanan sa mga igsoon o mga may tungkulin aron sila makapagpadayon sa masiglang mga pag-alagad sa atong Ginoong Diyos. Bahin sa panagkatigom ang pagpanumpa sa daghang ihap sa mga midawat ug katungdanan sa lokal ug sa distrito. Matud pa sa mga igsoon, dugang kalig-on sa ilang pagtuo ug inspirasyon sa ilang kinabuhi ang mga pulong sa Dios nga ilang napamatian nga mugiya kanila aron padayon nga huptan ang katungdanan nga gipiyal kanila. Nalipay ko karong adlaw kay nakapanumpa kog bag-ong katungdanan ang pagkakalihim sa kapisanang kadiwa sa distrito o padayon ko na matuman ang katungdanan na akong gipanumpaan o padayon nga mahimong maayong sumbanan sa uban pang kapisanan. Gikan diri sa Davao City, kinisigsoong Maybelline Taroha alang sa maayong balita. Nagkita-kita ang mga igsuon nga gikan pa sa nagkalain-lain nga area sa Distrito Eklesyastiko sa Iloilo North aron makigiusa sa District Unity Games. Ani ang report ni igsuong Jean Rago. Nagbunga og dugang kadasig sa maigsuon dinhi sa Distrito Eklesyastiko sa Iloilo North ang gimbuhat ng Unity Games District Finals. Ginhimo kini sa Covered Gymnasium sa lungsod sa Sara. Sa dihang natigom na mga igsuon og nahuman ang pag-ampo, ginsundan kini sa opening remarks ni igsuong Ray Policarpio, ikaduhang tagapangasiwa sa distrito. Una ginsugdan ang mga pagdula, ginbuhat ang oath of sportsmanship, ginggihahan sa maigsuon nga CFO district officers o facilitator ang mga players sa designated area, sama sa Ilawod covered court alang sa mga basketball games sa Binhi, Barangay Apolhista covered court alang sa mga buklod, o Barangay Padillos covered court alang sa mga players sa kadiwa basketball. Ang volleyball men o woman gimbuhat sa Garinicium sa Barangay Ilawod. Malipayon nga ni-appeal sa mga sports activities ang mga igsuon, nahimong exciting ang mga pagdula og nag-enjoy ang mga igsuon. Gikan dinhi sa Sara Iloilo, kini si igsuong Jean Rago alang sa mayong balita. Napuslan sa mga igsuon nga kauban sa Society of Communicators and Networkers o SCAN International ang gibuhat nga Emergency First Responders Training sa Distrito Eklesyastiko sa Valencia City, Bukidnon. Magbalita si igsuong Chervil Gulchano. Sa tinguha nga makabaton og igo nga kahibalo mahitungod sa husto nga pagresponde sa panahon sa katalagman ug mga panginahanglan, gibuhat ang Emergency First Responders Training Course sa mga kauban sa Society of Communicators and Networkers o SCAN International dinhi sa Distrito Eklesyastiko sa Valencia City, Bukidnon. Malipayon ang mga SCAN members sa ilang pakigsalmot sa aktibidad tungod kay nadungagan ang ilang kaalam mahitungod sa pagresponde ug nagbunga kini og dugang kadasig aron labing pagtagan-an nila ang pagtuman sa ilang katungdanan. Ug nagpasalamat pud mi sa pamamahala sa pagtugot aning aktibidad ug dako pug kaayo ning tabang sa samahang SCAN para makabalo sila unsaon pagrespondi ug kung unsa may disgrasya or kung unsa may kalamidad nga mahitabo. Mapasalamaton ang mga igsuon tungod sa mga sama niining aktibidad nga gilunsad sa pagdumala sa iglesia nga makatabang kanila. Dako kaayo ang among pasalamat sa atong pagdumalang pagkatibukan tungod kay gitugutan niya na maipahigayon kining uluhaton sama niini sa SCAN International. Kining aktibidad dako kining kalabtangan kung ang paghahisgutan pagresponde labi na sa adunay mga kalamidad nga umalabot
sama sa baha, sunog, ug sa mga nagkalain-lain pang kalamidad. Tungod kay sama sa tema sa SCAN International, saving lives is our priority. Una nagapasalamat kami dako una sa tanan sa atong pagdumalang pagkatibukan ug maingon man sa tanang mga officers sa distrito sa Valencia City, Bukidnon. Gikan dinhi sa Valencia City, Bukidnon, kini si Igsoong Chervel Golchano alang sa maayong balita. Daghan og nakatunan ang mga igsuon natong bulanon sa gibuhat nga SCAN EFR training sa ilang distrito. Aniya ang mga detalye. Natudluan og dugang kaalam mahitungod sa first aid ang mga igsuon nga kauban sa Society of Communicators and Networkers o SCAN International dinhi sa Distrito Eclesiastico sa Bohol. Ang maong aktibidad gipangunahan sa tinugyanan sa pagdumala nga sila igsuon Joel Salvadico, Joseph Torres ug Cromwell Torres, mga may katungdanan sa SCAN. Namati pag-ayo ang mga igsuon sa mga dugang kahibalo nga gibahin kanila tungod kay gusto nila nga makatabang sa ilang isig katawo labi na sa panahon sa mga kalamidad o katalagman. Mapasalamaton ang mga igsuon sa gibuhat nga training tungod kay dili lamang kini nagbunga og dugang kadasig sa mga SCAN members kundi nabansay sila alang sa mga emergency. Gikan dinhi sa Bohol kini si Igsoon Cynthia Nuez alang sa maayong balita. Gipangunahan sa mga kauban sa Society of Communicators and Networkers o SCAN International ang gibuhat nga clean-up drive sa Distrito Eclesiastico sa Don Carlos, Bukidnon. Aron makatabang sa pagpakabana alang sa ikalimpyo ug ikaayo sa komunidad nga kini tulubagon sa matag usa nga lumulupyo, gibuhat sa mga igsuon ang clean-up drive dinhi sa Distrito Eclesiastico sa Don Carlos, Bukidnon. Gipangunahan ni Igsoong Romel Silva, tagapangasiwa sa distrito ang aktibidad, katabang ang mga anaa sa Society of Communicators and Networkers o SCAN International ug ang mga igsuon nga gikan pa sa nagkalain-lain nga lokal. Na nag-uban-uban sila sa paglimpyo sa kadalanan ug mga pampubliko nga dapit nga kasagaran nga mapuno sa mga basura. Gihimo sab sa mga igsuon ang husto nga garbage segregation. Sa panahon sa cleanup drive, makita ang disiplina sa mga igsuon ug ang husto nga waste disposal. Pinaagi sa mga ingon-ini nga buluhaton, nadayag sa mga igsuon ang ilang pagpakabana alang sa ilang komunidad. Labing nagkasuod sab ang mga SCAN members ug nagbunga kini og dugang kadasig kanila sa ilang pagpakigiusa sa tanang buluhaton nga gilunsad sa pagdumala sa iglesia. Gikan dinhi sa Don Carlos, Bukidnon, kini si Igsoong Jezil Bitanga alang sa maayong balita. Sa Distrito Eclesiastico gyapon sa Don Carlos, Bukidnon, labing nagkasuod ang mga kauban sa Christian Society for the Deaf o CSD sa gibuhat nga get together. Malampuson nga gibuhat dinhi sa Distrito Eclesiastico sa Don Carlos, Bukidnon ang get-together sa Christian Society for the Deaf o CSD nga bahin sa Christian Family Organization. Gitambungan kini sa mga igsoon nga deaf ug mga kauban sa nagkalain-lain nga kapisanan. Tingwa sa maong buluhaton nga labing mapalig-on ang komunikasyon, pag-igsoonay ug makatabang aron makigsinabtanay sa mga deaf. Pinaagi sa mga mapuslanon nga aktibidad sama sa mga games, sign language tutorial ug panag-uban sama niini, nabati sa mga igsuon ang pag-amuma sa pagdumala sa iglesia alang sa mga igsuong deaf. Labing nasabtan sa mga igsuon ang kabililhon sa sign language aron mahimong maayong paagi, aron masabtan ang mga igsuon nga deaf ug makauban sila sa uban pang mga buluhaton sa iglesia. Gikan dinhi sa Don Carlos, Bukidnon, kini si Igsoong Jezil Bitanga alang sa maayong balita. Mao kana ang pipila sa mga balita nga atong natigom at ang ipag-usab ang mga mosunod nga episode sa maayong balita. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ako si Igsoong Jufrid Tamala. Maayong adlaw.